We are the Pineapple Family! Ready, it's Monday! And gipangalanan ko sa babaw iya nga mga books and notebooks. When iya na pag-ukayon. Right. Dati sa books, ako sa notebooks. Nagpangalan. Yung na doy. Listen ha. Bye-bye. Doya, reminders. Ako mga nilabhan ko, ginbulad ko na, kang si Daddy, parcel delivery na naman. Happiness ko nun na iya. GJ, nag-worry ko sa iya kay paggabi ito nagsakit iya tiyan, tapos sabi na nagsuka siya. Si Daddy, ara na iya yung parcel. Woo! Pero pakatuan ko lang to si PJ kay Daddy mag-lunch time to check on okay kit siya. Ay, ka-worry ako. Aww. Okay man to siya yan. Namin ito yung pamatsyag agina pag ano niya, pag yakat niya. Ala na, kumbi. Buyog gabi. Wow! Tugid no? Good morning! Time to go to school. Ready na. Kiss na, Mami. I love you. Listen na kayo yung basi mag-review ang iba niya teachers pala. You have to listen, git. Ha? Pagawin mo reminders. Ang poster, git ha, pag abot mo. Okay? Laptop. Laptop ka nang charge para na si Manong Joshua. Pakulungan dyan. Ayaw. Pakulong na. Abot ka sa na. Pakulong na. What? Ano si Daddy, ah? Amot na na sa iya. Ay, mo laptop. Grabe, Daddy ba? Gasalot sa o, gasalot. Oh, salot. Bye-bye. Doy, reminders. Daddy ka pang map sa floor. Where are you, Daddy? Daddy, good mapping, oh na. Daddy naman dodo. Very good. Good job, Daddy. Wow! Diba? Good ba? Good job, Daddy ko. Si Cook siya kalot-kalot. No, Cooks, no? Ako naman, pakaon kay Mama. Nagtapos na kami. Tapos na sa kaon. Wow, si Daddy good anong gapanghimo sa sang iyang mga gamit. Good Nice. job, Daddy. Good job. Wow, very good job. Ako niya, way pa natapos ang ako niya nga reviewer kay Duya. Hi guys! We are out and about. So, maparaubarin kami and then masugat na kami kay Dewey. See you there. Wala lang, update lang. Tagang ako niya, full na galing memories ng akong phone. Pinahulat nila ko diyo, pangpatani sa basketball. Oh, galing kay YC letter ining subong. Dapat siya puli na dayon kay may exam. Hala, isang baby ko. Ano sa man? Ang kaon pa sa ko. Tug may ginakaon ka man. Di naman sila. Oo eh. Friends yun na. Aray din. How's your day? Ayos, good. Hello guys, good evening. More on reviews and ano na kami subong nga review kami di sa iyang music instrument. So, kaya mo ning ilang material videos. So, review. Tapos, review this week. Review. So, wala masyado vlog to this week. Puro review. Okay? TL ni Daddy, oh. Ay, okay, so good night everyone. Ma-review pa kami. Bye-bye. Family. Good morning. Dewey is getting ready for school. Ang dama si Daddy. Nagbugtaw dayon ba? Comb your hair na doon. Nakita na ang clutch brush. Good job. Ano mo lunch? Ikaw na tutawag kay Manong Joshua. Hindi na ano.
Waiting na. Oh, cute oh. Waiting for the tricycle, going to school. Bye. May balo na sa? Ano, may porta ka pa da? Bye-bye. Dewey is in the school na. Then, next is mama naman. Ari na akong baby. Ara na kuno ila ID. So, let me see. Dali, kuha na to. I-turn on ng light. Hindi niya sa palaway. Ito ba po yan? Hindi niya sa... Ay, gwapo, gidya eh. Gwapo, gidya eh. May nagkaroon ka na to? Joke lang. Good morning. It's already Thursday. Ano nang tricycle ka wala to? Sagwa ako. Doy, tasiga na doy! Ara na si Manang Joshua. It's a gloomy morning. Kaya yung may ara naman nga low pressure or bagyo gid. Love you. Mati gid na. Bye-bye. Dali. Bye. Oo. Bye na. Daddy. Dad, labandero si Daddy. Daddy is labandero for today. Kaya ang bala kagabi. Diba? Dad. Tuntog ito. Oh, ano, hour lang ba natulog ko? What? Kay Looy na sa sakon review kay Dewey, guys. Looy na si Daddy. Buligan niya ko sa household chores. Woo! Finger heart, Dad. Finger heart. Very good ba? Grabe akong ugtas kay GJ sa amon nga review. Okay man siya actually sa iyang mga lessons, sa iyang mga topics. May idea man siya. Okay man ang iyang mga quizzes, okay man tanan. However, kung malipasan na nabalaya pila na yung kaadlaw or pila na kasimana, nalipat na siya. May amugi man guro na yung mga kabataan, no? Ay, sa pagkadamo-damo sa matulunan niya. I think malipatan niya naman ang ibanti. Ay, naku, mahimo kung ano da iyang mga scores na. Kaya at least, me as a mother, ginobra ko man ang tanan para nga mabuligan siya, nga madumduman ang iyang mga lessons. Last few years na wala lang sa amon ang exam. Kaya feeling ko subong na preoccupied siya kay may mga activities, may mga sports siya. So hindi siya muna ka-focus sa iyang lessons. Bahala na na. Pag ulang naghula, nagulpi lang bombaskog. Wala pa na yung Daddy. Nagsugat na si Daddy kay JJ. While me, bag ulang man ko gawa bugtaw. Ay, wala lang akong tulog kay pag-ibig mo. Good morning, Friday, raining. It's raining. It's been raining since last night. Pero hindi siya sa mabaskogid. At daw non-stop ang rain. Si Daddy lang madulong kay JJ because it's raining. Would like kung sa tricycle kung kainulan, basi mabasa. Cellphone pa Bye-bye. Ano gani mo nga reminder? Pangita ang water bottle. Tumbler niya, wala diri sa balay. Nabiling guro sa school. Kag, ang imo lunch, imo nga baydan. Palda. Kagapon guys, nagpalista sa lunch kay para nga hindi na budlay magluto aga dito na lang siya mabakal siya lunch. Mga 7:45 na lakat sila. 7:30 pa lang. Kasi Daddy man ang mga dulong mote, okay lang. Backpack na lang kay gamay man lang subject subong karon sa hapon electives. Bye. Bye. Kiss na. Nakakiss na iya. Love you. Tumbler kag payment sa lunch, okay? Pag-listen. Wow, very helpful ba? Ga-help kay Daddy prepare dinner ba? Wow! Ano day lang? Good boy ba? Oh, para pagin.
Dinner. Very good ba? Ako nga father and son ba? Preparing dinner ba? Very good assistant man, dad. Very good pa sa imo eh. Ay, best very good pa kay mami. Gali iya. Suli. Sarian? Good evening, guys. We are now Thursday. Ano lang? Saturday. Tagali subong. No, Friday. Ay, Friday. Ano? Kagina, nag-school si Dewey, pero early sila nag-out. Kaya nag-ainulan. Wala sila ka-electives. And nag-prepare sila dinner ni Daddy. And then tonight, we are reviewing sa mga subjects niya. Kaya sa Monday, Tuesday, and Wednesday, first quarter exams na sila. So, that's what we're doing. So, that's why wala masyado vlog. And we are finishing pa sinisang nag-utot. We're finishing pa sa review. So, good night na lang. Bye! Bye! Hala. Good morning. It's Saturday and it's September. Ano na ta? 15? 14? 14. Practice naman. Oh, ano man ang practice man? Practice na kung ano na iyay mo. Braya, pang wasak. Yeah. Oo. Dua ka digol. Alam man yung isayaw daw ma-untra man niya dugulo na. Oo. Exercise. Tapos review naman tayo. Dugay-dugay. That's it. Wala internet. Naguba na naman internet. Ambot nga man nagaguba-guba. It's maybe because ng weather. Okay lang man na nga wala internet kay parang makafocus kami sa review. Kinanglan ko lang gid siya i-review kay nagakalipat siya, malipato. So bahala na siya dira kung iyan na naiya kung ano basta importante gani, di ba? I don't know if I have mentioned this. Basta importante na remind ko siya kung anong mga lessons nila, may mga pointers man mo. So siya gid na iya ang maka-prove sa iya self kung kabalugin man siya o hindi. Basta ako ginubra ko lang part ko nga para nga mag-review sa iya. Kay syempre, dapat niya sila gid man niya kabalo. Right. Kabis ka na mo na katudlo sa isa ka bata o kung ka-remind sa isa bata basta iya na iya di ba nga performance ang nakasalalay magyapon sa iya nga performance ang iya nga grade. Yes! And hopefully he's doing good. I'm hoping he's doing good man. Thank you Daddy and GJ for preparing our dinner tonight. Thank you so much. Thank you. Dinner's ready. Let's eat. Kami chocolate ni hatag ni ni Tita Maya din kay Ninin. Thank you Ninin for your chocolates. Thank you daw Tita Ninin. Thank you, Tita Nini. Ang mother ni sino na? Ay mo barkada? Open. Na mother ni Hobben. Yung may arap coffee. I'll try this tomorrow. Hi guys! Going to church na. Happy Sunday, everyone! So, wala ka pang magsa ito eh. Dili kami sa Red Box. So, gali cake story na gali subong. Let's try. So, while waiting for the food, pwede ka makaborrow sa ilang mga board games. Ano nga tawag sila doy? Hindi Basta mo na yung mga board game. Ato pa damo pa. Damo pa to pilian. Sizzling chicken, Daddy. Natami oh. Ang gawin. Ang kadlaw ni Daddy. Oh. Ando din natami. Nandaw na sa. Ay, ugali dowi. Uway gini. Wala mo nakita doy. Kadlaw lang si Daddy kay. Focus sa cellphone mo.
God na lang, nanay. Okay, thank you. Boss, pabalik ka lang yan. Burger, steak, butter chicken. Papo na yan, ah. Amen. Ano mo doon? Sans rival cake for dessert. Hawaiian pizza naman. Handa na hamon yung food. May mo nung kami. Wala pa yadan si Doy Doy. Mango shake pag ito. Dati. A bagay cleaner! Grabe ba? Manong tapos na kami guys review. Kaya tomorrow is Instead of sea bonds with the Philippines. I'm not sure. ubrahan ko sa sang question and answer para nga daw ga-exam na kuno abi. So, these are the ang prepare na akong subong gabi are the questionnaires nga exam mo nila tomorrow. And we're almost done. So, mag-good night na lang kami diri sa vlog. Good night na. Lupino! Hugid kay lipat-lipat ka, bahala ka. Good night na. Na ay. Thank you for watching. Bye!